gabi majong buntag majong udto tibuok kalibutan aghon ti makaron mahitungod aning ato mga kaigsunan nga nagipudyo-pudyo ra nga wa gayud magpakasal unsa nangatiguwang na ug naadlaw patalisawop na atong agnihon og kanang pagpakasal mo ingon anang nga kana man lagi pong igasto unsa ug ato gayud nang kuanon pamalandungan dili man dakong gasto ang magpakasal diha sa simbahan dili man ginagmay ra man gawas og ikaw kung magasto kag dinagko unsa atong hibaw-an mga igsuon ko diha ni Kristo nay uban nga agnihon nga magpakasal unsa di ay awan masige kaingon ko na mga way kwarta pero gana na sugalan no, makasugal magakwarta para bagwa naman nila hunang naa kung unsa kadako nato nga kuan unsa ka importante ang kasal unsa lagi karon ug kuan kanang magpudo-pudo og di kanan ang mamatay ra bata wa ta masajud kun hingabtan tas kamatajon unsa wa makahinulsol wa makabidya sa mga sala dili ka na madyo asa man padung matud pa ni San Pablo diha sa kanana ang Hebreo kapitulo 9 bersikulo 27 nga kinahanglan ang tagsasalag sa mamatay ug tapos hukman siya sa Dios. Diyan atong espiritu mo atubang man sa Dios, ang atong lawas mo pauli mas abog. Asa man nato ba sa Ecclesiastes 12:7 nga atong lawas mo pauli sa juta, ang atong espiritu mo pauli sa Dios, mo hukman sa Dios samtang wa pa siya balik. Diha sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa Korinto 5:10 nga ang kinahanglan ang tagsa-tagsa mamatay ug tapos hukman siya sa Dios aron lang makadawat siya sa ganti nga diyang na buhat mayo daw tan dinhi sa kalibutan. Amos 4:12 pangandam pagkatubang sa imong Dios unsa karon kanang nagipujo-pujo kay di man na maadyo sala man na sa batok sa Dios kay matod pa ni San Pablo sa Kolosas kapitulo 3 bersikulo 5 nga hingingon San Pablo busa patyan ninyo mga kaibog nga kalibutan nga naa kaninyo sama sa paghihilawas. Unsa ang makikilawason diba dili makasulog sa gingharian sa Dios. Unang sulat ni San Pablo ngadto sa Korinto 6 sa histudling 10 unsa sa kuan kanang gipadaya kun Revelasyon kapitulo 21 bersikulo 8 nga ang makikilawason ang malaw-ayon dili makasulod mahiagom kayo sa linaw nga kalayo ug kining linawa mao ang ikaduhang kamatayon matud pa ni San Pablo. Ug ato gito ng pamalandungan ang uban mo ingon nga pamalandungan nato nga uban ang uban matud pa nila nga ana pakasal na mamis huwes o mayor mga isuon hinungluhan nato nga ang kasal sa mayor ug huwes dunay kalainan legal na sa gobyerno pero atubangan sa Ginoo dili na matawag og sakramento kay ang sakramento madawat naman na nato diha sa magpakasalta sa simbahan nga Katoliko kun kita makasalta diha sa atubanga sa mga sa pare madawat na to ang sakramento sa kaminjoon kay ang mga pare mga may gihatagan og authority sa Ginoo sa pagka-iusa sa kaminjoon kahinumduman nato nga diha sa kanang kuan kanang ang Genesis kapitulo 2 bersikulo 18 ngadto 24 nga ingon ang Ginoo nga dito ho na naman ang 24 nga tungod nini ang lalaki mo biya sa iyang amahan og inahan kung magkiniusa sa iyang asawa ang silang duha mahimo na lamang usa. Unsa Genesis kapitulo 1 bersikulo 27 busa gibuhat sa Dios ang lalaki o babae sama silang dagway o gipanalanginan sila matud pa sa Genesis 1:27 na diha sa kaminjoon anaa diha ang panalangin sa Ginoo gibalaan nan iyong jong kaminjoon diha sa atubangan sa Ginoo unsa ka na magpujo-pujo na day balaan na unsa daha sa Deuteronomio kapitulo 23 bersikulo 2 nga kinahanglan hininglan ang anak sa dili kinasal bisan ang mga kaliwat niya hantod sa ikanapulo sa kakaliwatan sa ato pa klaro ka jud nga sala kana atubangan sa Ginoo ka namang pujo-pujo unsa may epektuhan pa ni dalat busa mga igsuon ko diha ni Kristo kun naatay nakit-an nga dili way kasal sa simbahan
ato silang agnihon ug di sila mamati na ila na nang tubagonon ngadto sa Ginoo. Busa klaro kadyo nga atong tukihon dias balang kasuran nga kana magpudyo-pudyo nga way kasal dili kana maadyo atubangan sa Ginoo. Sa karon sige kaingon ko na ning abtan ta sa kamatayon wa ta makahinulsol ug makapangadyo pasaylo sa Ginoo. Wa ta makabidya sa atong mga sala. Sigurado mga kadyo nga adto ta sa impierno. Busa mga isuon ko diha sa tugikan mga mata na ta nga kanang katong nagipudyo-pudyo nga kinahanglan kadyo unta magpakasal ug natay mga anak wa magpakasal atong ipakasal ug di pud magpakasal ngadto pay magbuwa kay dako kanang sala atubangan sa Ginoo. Bus sa angay kitang mamalandong samtang kita naa patay kinabuhi ing kalibutan na. Amen.